na isa ka truck driver nga niagi og one-way street pero wrong way siya. Pag-abot sa unahan, na checkpoint. Nga na dito ang RTA kay Marcelo mong yapon sa ila ba. So nakitaan siya sa RTA. Pero igo na siya gipalabay, wala siya dakpa. Ngano man. Sura ang Kutaw question! We're here live at the provincial capital. Medyo mangitatag mga bright na nga maka-answer sa atong Kutaw question. Natay mga nakita nga mga bystanders dani ato na silang duolon. Para nato kinsay maka-answer ha. Ang mga bright atong panguntahan. So man, ready na? Let's go. Mangitatag mga kwande, mga bright dani be. Ang provincial capital. Natag mga estudyante dito kanina. Mga bright siguro na. Ay, excuse me, Brad. Pwede ta mo i-apply sa akong YouTube channel? Kamo to mga One Direction nilang gingnan dan eh. Kanina. Ipon. Abi ko mag one day. Nako isa ka Kutaw question. Kaya ba na ninyo? Kaya. Na isa ka truck driver. Niagi siya sa one way na street. Pero wrong way siya, wrong way. Niagi. Pagabot sa unahan, na checkpoint. Kay Marcelo mo yapon to. Pero pagabot sa checkpoint wa siya. Gidakop sa RTA bisag wrong way siya. Ano man to? What is your first answer? First answer is? Wasa gidakop kay kasi Niyonong man siya ni parke. Your first answer is wrong. Kami puto ba mo, ro? Mas luyo. Second answer, please. kasi libero gan ba nang nataba May siya giatod sa checkpoint. Check mo. Check mo. Police. Okay. Naa siya i-deliver sa checkpoint mo nang wala siya. Dakpa is wrong. Ay, nakutaw na ba inyong utok? Wa pa. Muna yung mga kuyamis nga mga kuan float at mga bright na nito. Oops. Yung mga kasayaw diyan. Na tumarag mga bright ka na sila kay may na sila memorize. That means bright na sila. Hi, excuse me girls. Hi girl. Hi. Girl lagi girl ka ni, girly. Hi. Unsa kay tayo inyong grupo? Pwede mo na ako i-appeal sa akong Kutaw question. Sige. Isa ka pangutana and then you have 3 chances of winning the grand prize nga makolekta ninyo sa Dubai. Ato mo sa Dubai, Burger King. Burger King sa Dubai. Kita-kits na dito. Libre mo dito ha. Ang atong Kutaw question is... Na isa ka truck driver nga niagi og one way street pero wrong way siya. Pag-abot sa unahan, na checkpoint dito kay Marcelo man. Pero pag-abot niya dito wala siya gidakop. Ano man? Wrong way man siya. Dapat dagpon siya kay wrong way man. What is your first answer as a group? Sigas navigation. Ay, kasi ambulansya. Ambulansya. Your first answer is? Ambulance. So ambulance. Okay. Nag-ambulance siya is wrong. Second answer, please. para sa sundalo. Muna gingan nga Kutaw question, makutaw gyud ka. Fire truck. What is your second answer? Fire truck. Fire truck is tanaw dani. Wrong. Oh no. Sino mga lalaki dani nga mga bright day. Ay, uso lagi na mga kuan karon ba? Mga dancers dani mag-practice na sa provincial capital. Ato ni silang interviewhan. Ready na mo? Wait lang. Excuse me. Kitsa isog dani. Kitsa isog dani, kitsa isog. Kana. Ikaw isog, ikaw. Ito. Pwede tayo ma-disturbo ka, Jot? Kaya ba ma-disturbo ang boy band PH? Dili day. Unsa day ni Street Boys? Unsa man siya? Nga grupo. Legion. Legion kanang kuan sa pista, di ba? Legion day. Ay sorry na change na day ron. Legion. May truck driver nga niagi sa one way nga dalan. Pero
Pero, wrong way. Wrong way siya. Pagabot sa unahan, na checkpoint. Kay Marcelo magyapon sa ila dito. Na checkpoint pero pagabot sa unahan, nakita siya sa RTA pero wala siya gidakop. Ano naman to? Tapok sa daw mo gamay lang. Para maklaro, kinsa gi pinakagwapo sa inyo. Sige, unsay first answer ninyo? Ambulance ang Ambulance. Ambulance is wrong. Anong wrong man to? Ang ya, tongzi de seng nya. Anja, chundu de ambulance. kay gobyerno. Ah, gobyerno. Gob, unsay mo answer dia, Gob? Naka-answer dia, Gob? Wala answer si Gob. Wala siya gidakop, U-turn siya. Unsay inyong second answer? Kay U-turn siya. Your second answer is ni U-turn siya kay wrong. OMG. Lalaki dito ng mga tisoy. Pero mas tisoy gapong ko dito. Mas makapiti na ako. Try natin sila. Ayo. Excuse me. Nabitsa ba ni Brad? Nag-6 sila. Ha? Aman. Mga ko na lang ka, mga dub. Chicks magyama na, basta gamay pa. Welcome sa akong Master Popi YouTube channel, The Kutaw Question. Ang akong Kutaw question is, May truck driver nga niagi sa one way, sa street. Pero wrong way siya, wrong way. Pagabot sa unahan, may checkpoint. Kay Marcelo magyapon sa ila ba? May checkpoint. Nakita siya sa RTA ha, pero wala siya dakpa. Sa wrong way siya. Nga naman. what is your first answer? Truckban na mo. Ha? Truckban. Silbi, nasa i-deliver, okay ra kay naman siya i-deliver po. Okay. Truck ban. Truckban. Your first answer is wrong. What? Sip-isip, kutaw-kutaw pa more. Ambulansya. Ambulance. Right, hindi sila oh. Your second answer is Ambulansya. ambulansya is Pre. wrong. Brad. Saan ni Brad? Basang 6 ratong kay bawaan, Brad. Kaya pagyapon tayo makakita ng mga Brad na iba. Sa dito sa unahan. Dito sa Provincial Capital. Yung mga Brad mo. Sita na sa mga dancers. Hello, excuse me. Brad, si? Pwede ta mo istorbohan ka dyan? Ha? Pwede ta mo i-appeal sa akong YouTube channel? Pwede? Nako isa ka Kutaw question and you have 3 chances of winning the grand prize. Sa Dubai ninyo i-claim ang Burger King. Layo ako masabi. Wala mong gay prize. May isa ka truck driver nga niagi sa one way street. Okay? Pero wrong way siya. Pagabot niya sa unahan, naman may checkpoint. Unya na dito ang RTA kay Marcelo lagi po sa ila. Pero nakita siya sa RTA, wala lang siya gidakop. Pero wrong way siya ha. Nga naman. Naman siya lisensya. Ambulance? Ay, ambulance. Or fire truck. Fire truck? Saman, what is your first answer? Kamong tulo. Dapat one answer lang. Sa Ah, fire truck ako. Fire truck man. isara inyo, sabot mo. Oh, truck man to ya. Oh, fire truck. What is your first answer? Fire truck. Fire truck. Muna wa siya dakpa. Fire truck is wrong. Is wrong. Okay, duha na lang ka chances of winning. Uy, kanay mga gwapa gid siguro niyo, mga Miss CDO nga mga kuan. Ay, excuse me. Excuse me, kana mga bright mo? Ha? Video. Medyo lang. Alam kay pangutana gwapo ko. Ayaw lang, try lang. Isa ako ka question and then you have 3 chances of winning the grand prize nga Burger King pero collect ninyo sa Dubai. Oh. Mato pa magduwa. Magkita lang ta sa Dubai ha if ever makakuha mo. Kamo na i-plating. Doon lang kami. My Kutaw question is, May truck driver nga niagi og one way street. Pero wrong way siya. Pagabot niya sa unahan, sus naman may checkpoint dito kay Marcelo magyapon.
So nakitaan siya sa RTA. Pero igor na siya palabay, wala siya dakpa. Yan naman. Kay, dito na siya malakag sa RTA. Tapulan ng Basin gibayaran. Wala siya nagdalagar mas. Unsa man gyud? Unsa man gyud? Siya pero wala siya gito. Gibaliwala lang siya. Gibaliwala. So ang RTA wala nagtrabaho sa ilang dapat itrabaho. Oh, yes. Is that your first answer? Yes. Your first answer is wrong. Don't give up. Think. Kutaw. Di na kalakag ang RTA sa... Kalakag gali ang RTA sa... Layo na kay siya. Oh, Munang wala na siya gidakupod. wala na siya nalako. Is that your second answer? Yes. Second answer is Correct. wrong. Ay. Sa gitangan. Okay na. Sige, yung traffic din sa may street sa Vélez. Kana siya Vélez siya pa yung dito sa may flyovers. Tribute to the slain nga mga members of the press. Ito. Yung mga bright na nito. Kanina mga estudyante, Brad. Okay na mo diya, Brad? May mga chicks na kita, Brad? Wala. Cats. Wala yung cats. Unsa na lang inyong gusto? Standby. Yan, welcome sa akong Kutaw question sa YouTube. Dahil sa truck driver nga niagi og one way. Wrong way lang siya. Pagabot sa sunahan, na checkpoint kay Marshall Loman, nakitaan siya sa RTA pero wala siya gidakop. Nga naman. Saluman. Is that your first answer? Salo jud kay gan ba sa Mido 30. Marshalo is wrong. Second answer. Kasi pulay gadali ang driver. Basing kadali ang driver mo nang wala siya nasapnan. Or wala kabantay. Your second answer is unsa? Gadali. Is wrong. So nakoy clue ha. Ang clue ninyo, paminaw mo maayo sa akong Kutaw question. Paminaw gyud mo maayo kay nara diha ang answer. Paminaw mo maayo mo di akong clue. Paminaw mo maayo. Paminaw mo maayo sa akong tanong. Kay nara diha ang answer. Paminaw mo maayo sa akong question. Kay base nara diha ang answer. Okay? This portion is brought to you by Catee's Pizza, the newest best tasting pizza in town. Congratulations to the last week's winner. Please message me on my FB page to claim your prize. Surprise! Our Katie's Pizza giveaway is extended this June. Pero, ang question of the week dito na makita sa Katie's Pizza FB page. All you have to do is comment there ug i-raffle nato ang correct answers every Friday. So mga mix, unsa pa inyong giulat? Click the link on the description below. This portion is brought to you by Catee's Pizza, the newest best tasting pizza in town. Curious kay mo si answer. Wala Kutaw no? Ano nagingon nga Kutaw question? Sa isa ka kung wrong way man nagigiyad si min wa siya naka wa niya na gyud ang checkpoint. Final answer is Reverse yung giagi sa pa-checkpoint pa layo sa checkpoint. palayo siya sa checkpoint. Your final answer is wrong gihapon. What's your final answer? Wala siya gidakop kay one way raman siya niyagi. Wrong way man. Noy Marshalo. Oh. Kay tungod kay Nay Marshalo wala siya dakpa. Iya tong gituyo. Kay di man gyapon sa dakpon. Your final answer is wrong. May time limit na. Wala. Hindi ugma na lang ninyo pa ano. Kita lang tayo yung ma. Ako kay isa lang siya ka driver nga niagi dito pero wala siya gasakay og kuan. Truck driver siya pero wala siya na-drive og truck. Niagi ra siya sa buwan, dalan. Wala siya gidako. Sige daw. Final answer is Driver man siya. Wala man siya truck. Driver naman siya. Wala siya gidakop kay nagbaklay naman.
Truck driver naman, mamon siya nag-drive. Is that your third answer? Final answer ninyo? Final na. Yes, yes. Wala siya ginagawa ko, wala ko siya nag-drive sa kanan. Nag-backler na siya, wala siya nag-drive. Is that your final answer? Yes, final answer. Aha, nagbaklay ra siya, wa siya ga-drive. Nagbaklay raman siya kay truck driver ra siya is correct! Oh! Ayun. Correct! Unsa arte? Ikaw rin. Correct! Palakpakan! Is correct. Give yourself a pat on the shoulders. Okay, good job. There you go mga pamilya, ang atong 10th episode. Naganta nga pangutana, ang uban naka-answer, ang uban wala, pero okay lang yan. If you enjoy this episode, please like and share. And kung na may suggestion or comments, kung naka-answer mo or wala, please comment below. Dagan salamat sa mga subscribers. Katong wala pa nakasubscribe, please subscribe. See you again on the next one. Bye-bye. Nagbaklay man siya. Wala man siya nag-truck. Truck driver gani. Niyo ba kog na driver nag-drive og truck? Di ba? Dakop. Because truck driver man siya. Wala man siya nagdalag truck. Nagbaklay raman siya. Ayan! Ay, sayang.